Ako'y nadungog nga balita ba nga naa daw ko yung doktor sa bintana nga nasakit na COVID. Yung kung sa may mailhan nato ana og naana na siya na mag-ubo, umuubo siya, matakda nagdugtag ari diri sa ako kay blaparo dahil ako na diretso. Diba? Paka jud na siya blaparo. Ari diri kay na kamatado ni dapat dulong nang Gakson mo ka na, may gakson mo ka. o gaksyon ko niya patay na siya tuslok ko na niya bataan ng gaksyon ko niya. Manakod, lagi na siya. Na, ayun lang ipagtakot-takot diri sa ko. Akay, bilangkod lang ni kapag buta ng imong mata bagong makain ako nga. Ikaw COVID nga, ikaw hinok to. Lapang gad. Lapang ka, bigay lang nakot ka namin. Bagod ba na ako na iyang ulo? Wala na problemahin karon. May yang nabot to diri karon. Na, maabot siya Kasang diri. ila kay ning gawas siya sa ospital nganong ning gawas. Nga no yung gawas ka man dito. Ano man dahil guay magduaw ni mo kayo na sikti man ka nga tabalan maka. Unya di ayo ka nang maayo ka na. Nagana man magduaw ni mo. Yatay ka man manakot ka diyan. Laparo diri. Laparo diri yung nga na magkabiro ka man guay magduaw ni mo. Nga inikayo ni mo na ana may manduaw. Manakod lang kag buanga ka diyan. Suntok ka kadayon ka. Mayon ka na, nang nula na yun ay COVID. Napungot na yun ko ang COVID karon kay ingon mo extend na pong plan ka, ingo ka matay. Katong tigawang man mo nila kaingon na hinawat ko ang tanang adili ba. Dugay po ang tanang mo walang COVID kay nakadawat yung size meal. Mayo man siya kay nakadawat mo yung size meal. Ang kami itaw, tagsa na lang may mamilok. Kalamit lagi, unapan sigawang ko, kalamit lagi, naparoon lagi tayo na ako ba. Kaya nga na ingon siya nga dili ko. Munang ako, dili ko ganahan yung ganaay COVID. Bahala na. Kay, dahil kadaghan pangitaan ba? Bahala, di ko makadawat ang size meal kay makagawat ko. Pananglitan karon unsaon ako. Wala na ko ikaw-gaong na ginamos. Kay di naman ko makatog manikay. Kay di man makakuan. Dili man makalusot ito ang mga senior citizen. Tagsa na lang ko mamilo karon. Diya diri ko nagsipan doon sa gigigda. Nagmabot to diri tong Abot to diri lang. Maabot lang to diri nang naay COVID ka di ba? Ay, likod di dyan. Ito ko na ginako mag-andam lang. Mag-andam lang din doon kong Diyos moros na. Kanang naay ko isang dako nga. Sao man yung buwan nga gakson mo kaniya tapos na dayon. uluwaan man kanila. Ubuhan kaniya. Anong saan, maobhan ko, magtakod na. Oh, matakdan ka. Dali na, dali na. Mga ba yung patsong ko na, bugyan ka nung mapatay na siya, di ka magkatakot. Bugnalan ko na to, Dada diri-diri kayo. Hindi nagkamatay niya yung lugan na si mga COVID. Han? Magpatambal naman ko, balang ko yung muduaw na ko. Wato ko sa hospital, balang ko yung muduaw, basta ayaw ko.